Ikaw si kuan, tay, Sani? Oh. Dang. Di taga munisipyo, Miss Magpet. Na ami ano, ipa-receive nga notice gikan sa munisipyo. Na kay nahinumduman nganong na-notice sa munisipyo? Wala ka nahinumduman? Wala. Wala man tay mga atraso dito sa Magpet, oo na. Ah. Ma'am, dali mo, ma'am. Oh, naami ipa-receive kay tatay nga notice gikan sa munisipyo sa Magpet. Sara ba may kabalo kung unsa to nga notice? Nakabalo mo? Na may idea? Wala. Patanaw na lang namo to kay tatay. Dali tay, pa-receive na mo diri. Diri tayo. Maliw kog bira na pataas, tay. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, tay. Dire ka tayo. Wala notice tayo ha, joke lang to. Oh, happy happy birthday. Pila na imong edad, tay? Tay, pila na imong edad? 57. 7. Nakabalo ka, tay, kung kay kinsa ni gikan? Mayroon ba? Ah, Saudi, naa kay nabalaan taga Saudi? Oo. Ha? Bata na ko ni. Bata nimo, kinsay pangalan? Pinamagulangan si Marian. So nakabalo gid ay ka, no? Oh, ang imong anak naa siya mensahe para sa imuha. Basahon nako ha. Sa among amahan, pang happy happy birthday sa imuha. Wish nako nga daghan pang katuigan ang moabot sa imong kinabuhi. Ug tagaan pa ka og taas nga kinabuhi nga makauban ka pa namo og dugay. Papang, pasensya kung maora akong makaya. Manghinaot ko nga nalipay ka sa akong gamay nga sorpresa. Pang kani nga paagi, unta mapa-feel nako akong gugma bilang imo nga panganay na anak kanimo. Salamat kaayo sa tanan bisan pa naatay dili mga pagkaintindihanay. Sorry kaayo sa tanan, pang. Salamat kay tanan nga panghitabo nakahatag og kalig-on sa ako ah. Naging malig-on ko tungod sa mga panghitabo. Wala na sa ako ang tanan, pang. Salamat nga ikaw among amahan. Dili mi nagdagko og ingani kung dili ikaw among papa. Proud kaayo ko nimo, papang. Dili kam kung dili kamo ni mamang among ginikanan, dili mi nagdagko og ingani. Asa man si mamang? Wala. Wala ka to? Magpit. Ah, salamat sa pagtudlo sa maayong pamatasan, pang. Bisan og gahi kog ulo og maldita, pero nakuha gihapon nako sa inyo ha ang pagkahumok og kasing-kasing. Sorry kaayo sa tanan, pang, akong kamaldita, pagkasupakira, pagsukol, pero dili means nga wala ko'y gugma sa inyo ha. Mahal kaayo ta mo, duha ni mamang. Kani nga gamay nga sorpresa, mapa-feel nako sa imuha kung unsa ka ka-espesyal sa akong kinabuhi. Ikaw ang unang lalaki nga akong nakaila ug una na akong gihigugma. Dili na mawala, pang, always sa akong kasing-kasing. Unta, pang, always katagaan ni God ug maayong panglawas, makauban ka pa namo og dugay. Sorry sa tanan-tanan. I love you so much, papang, ug miss na kaayo ta ka. Ang imong anak, An-An, all the way from Saudi. Oh, ah, what, murag mutulo mang luha ni tatay ah. Okay ra na, tay, okay ra. Okay ra na, no? Unya, diri tay. Dali sa diri. Unsa may imong ikasulti sa imong anak? Okay ra mo, hilak aluha mo na sa kalipay. Salamat ko. Ah, diri. Ila. Salamat ko. Amo na ang gil nga kanina nauna-una niya. Aton ba? Dako dako ko kitang kumayan. Oo eh, no? Bisag unsa pa man ang mga panghitabo sa atong pamilya, basta ang anak, magpabilin yung anak sa ginikanan. No, lahi-lahi magklase ang ginikanan, pero tanan, basta imong anak, na ginay gugma sa ginikanan, no? Okay. Unya, tay. Ah, first time pa kagi surprise sa imong anak. Oh, gusto niya ma feel pud nimo ba nga palangga ka niya, no? Okay. Sige, kantahan na to si Tatay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tayo, say wish nimo, Tay. Isa nga ako mga bata tanan. Wow. Okay. Sige. Yehey! Palakpakan si Lolo. Happy birthday to Tatay, happy, happy birthday. Tay, nalipay ka karon, Tay, wala? Ha? Lipay. Nalipay, magdili ni mo masulti imong gibate. Oo. Sige, nakasabot ni anak, Tay. Oo. Tay, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak para maghatod og sorpresa diri kanimo karong adlaw. Salamat. Og unta, good health lang permi, Tay, no? Okay. Sir, kamo. Unsa imong wish sa imong papa? Wow. Wow. Kamo, ma'am. Wala, happy birthday ra. Ta papa nimo? Gangan. Oh, asa apo? Ay, apo. Ah. O kantay si Lolo happy birthday. Ina si Lolo happy birthday. Ah, wala kay si Lolo diha. Kiss na kay Lolo, dali, dali. Dali, kiss na Lolo. Oy, happy birthday, Tatay. Palakpakan si Lolo. Happy birthday.